Sausa ka. Mabdos ko. Mao ba? Kung mao na, maamahan na di ko. Obvious ba? Tempa. Nga, nganong muragwa mong kamalipay? Alanghan. O pag gani ko makapamuo isa kong kaugalingon, niya. Lana ko'y obligasyon. Grace, blessing man ang bata. O lagi. Pero dili pa sakto ang timing ron. Naibawabit ako sa kunagian. Lisod kayo mong kinabuhi sa dihang nag-eskwela pa ko. Gani, nag-working student ko. Araw lang ko makagraduate. O ya, karon nga graduate na hinuon ko. O yan na ni trabaho. Imbis mamalit kog maayo para sa kong kaugalingon, at least mabayran man lang nako kung mga kahago sa dihang nag-eskwela pa ko. Pero niya, wag hapoy ayo. Ni amang ko, dili man ti ka pasagdan. Wala sa may plano ni mo ron. Salamat kay nangatubang kag gyud namo dong. Oo na dong. Nalipay ra sa mi nga wa ka mudagan sa obligasyon nimo sa among anak. Dili mahimo nga daganan na akong obligasyon ni Grace, tita. Tito, kay mahal ka na ko siya. Ug isaad ako ninyo nga dili gid ako siya pasakitan. Ug kung mosugot mo, pangayoon ako ang iyang kamot gikan ninyo. Pakasalan ako si Grace. Ha? Magpakasal na ta? Oh, anong murag wa man kamalipay? Aw, dili man singon anak pa. Angay ka magpasalamat nga nakatumong kag lalaki nga responsable. Oo pa. Onya, kanos aman inyong planong magpakasal? Saba, bari mong bataa ka. Hilom ragod. Grace, samot ka hilak ang bata kung imong anaon sa pag-istorya. Ganina na ako napahilom, ani. Pero di gid mo hilom. Tingalig, gigutom na. Bebe, ang bilan na, be. Ako rin pahilom, anak. Maayo pa. Aron sa nga makapahuway ko. Sige, pahuway lang na dito. Abi man ako okay mong sweldo sa imong gitrabahoan ron. Okay raman, pero malagi. Sakto ra kaayo. Mas nindot man lang yung natay sobra, di ba? At least makahatag sad ko sa akong misis. Kung unsa may gusto niya nga tuan, para siyang kagalingon. Bularga na lang day kas laing naso di ay. Muapas kang RJ ba nga atong barkada. Gingnan biya kang RJ adto nga palargahon ka pero ikaw ro may dili good. Murag imposible na ba yun eh? Ha? Dili ko tugutan anang Grace. Oh, suway lang good. Basin pa day. Mularga kas laing nasod? Onya ako? Imo kong biyaan nga ako rang usa dinhi nga magatiman sa bata. Dili na pwede, uy. Pero Grace, mularga masag ko, dili para sa kung kagalingon lang. Kung dili, para nato. Para mas makahatag ko ninyo ni baby o maayong ugma ba? Dili pwede. Dili ko musugot. Anhira ka. Grace.
Mommy, where are we going after the mass? Na, quiet first. Later na. The mass is still going on. After the mass, mag-mall tanak. Adto na sa ta dito mo eat. Yay! Pero mag-pray sa tao. Tiwas ha. Okay, Daddy. Oh, bay. Nanawag lagi ka. O bay, isugo kong RJ bay kay o daw siya yung number ni mo. Naabot naman siya, gikan sa gawas bay. Magking-dinner daw siya. Ipadalang ko na imong pamilya. Mo ba? Nya ikaw? Napangugon nila ka bay. Basin mo apas umis ako misis. Oh, mo ba? Sige bay. Asa man ko na makig-dinner si RJ? Dili ta mauwa ni mong amigo nga si RJ. Di lagi. Salig lang. Down to earth ka ng tawana. May Coco! Jeremy! Tura sila ay. Bay! Kumusta? Okay ra. Kanya, ikaw? Okay na sad. Tawag ang akong wife. O ang among anak. Uy, mo ba? Hi. Grace. Nice to meet you, Grace. Ha? Musugot ka nga mularga ko sa nasod? Oh. Basta pa rin makatilaw mig kaharuhay kung makalarga na ka. Basta pa, dako naman sa natong anak, so dili na kayo kapoy bantayan. Grace. Recorded by Radio Mo TV. Pag-amping mo din ha? Ayaw kabalakan na mo. Ikaw may pag-amping. Okay, Grace. What ako ha? I love you. I love you too. Kumusta naman diha? Nia, okay na? Nakuha na ni mong kwartang akong gipada? Oo, hon. O, pangako sa ni baby ron. Ako siyang ilahag. By the way, hon, magpalit ko pala sa kong self, ha? Okay na? Oh, sure. Deserve siya na ni mo. Thank you, hon. Mag 2 years naman ako din sa laing nasod o apit na maman ang akong kontrata. Pila na lang kabuhan o magkauban ko lang yung pagbalik ang akong pamilya. Manawag ko ni Crispy. Di magyapon mo tubag. Nagkumsa mo di ka ni siya. Pero may malan siyang dili mo tubag sa akong mga tawag. Sorry, naamo ko kigilakaw. Unya, si Inday. Diyos lang ni Jenny. Nahinumdum ka ni Jenny, di ba? Nga akong amiga. Oh, nga na di ay. Di ba, buwa man to sila yung anak siyang bana nga si Ben. Manangit mo na sila na ako nga human nila si Inday usahay. Kay malingaw lagi daw sila. O niya, katan sige kaayo silang Inday. Nya, wala man kang maghilak si Inday. Wa man, naanad naman gani nila. Spoiled man kayo nila si Inday. Grabe ka nila kapinangga. Mao ba? Sige na ha, kay manglimpyos ako din isbay. Ini kung man, kuhaon na sa tula ko si Inday. Okay. Nagduda mangi ko na ning mga lakaw ni ning Chris. Tawagan nga na ako, be. Ang iyang amiga. Dennis Messenger. Kontakon ako si Jenny. Salamat kay kontak ka na ako. Jen, kay nga naman eh. Kuko,
dili tagyo ko ganahan maghilabot sa inyong problema. Pero, dili ka masulbad ang problema ni Grace kung dili ka mahibawaan ni. Ha? Kay, unsam day ang ayan ako may bawaan? Ha, Jenny? Ni anak ko Pinas. Karon mahibaw ang ginako ang imong kalaki Grace. Grace? Coco? Han? Nauli na ka? Asa ka pa dong? Ha? Kuan? Magkuha ko ni Inday ilang Jenny. Nga naman ka musulti nga mauli na di karong adlaw. Para makakita ko sa ato mismo sa imong mga gipangbuhat nga dili maayo. Ha? Time para good. O, sa man imong gipanulti? Nahibaw ko, Grace. Nahibaw ko. Nahibaw na ko sa tanan. Nahibaw ko nga napuno ka sa utang tungod sa imong mga luho. Ug nahibaw ko nga imong gihagad si Jenny nga imong iprinda ang atong anak para lang makabayad ka sa imong mga utang. Coco, Han. Sorry. Inahan ka pa ba? Imong ibayo ang imong anak para lang sa imong kapritso? Coco, please. Please, pasilo ako. Sugod ka na. Layas na dinis akong palibay. Ug ay kabala ka, di Inday. Kay padung na sila si Jenny dinhi. Aron ihatod ang bata. Ha? Time pa. Una ko imo ko palayason. Asa naman ako puyuan eh. Di na ako problema, Grace. Nagpalayo ko. Giantos na ko ang ako kamingaw ninyo para lang mapunaan ako ang ako mga pagkuwang ninyo. Gihatag naman na ako ang tanan nimo. Tungod kay nagtuo ko nga naa ko ang pagkuwang tungod kay lalaki ko. Pero ikaw man di ang dili magkontento. Wa kay katagbawan. Ultimo anak nimo. Kuwang na lang ipahatag nimo. Coco, sorry. Sorry. Han, pasaylo ako. Pasaylo ako. 4 a.m. the second day. I told myself. Grabe ang akong kahibos. At the same time, nasakitan ko tungod kay bisag ingon ana mo'y gibuhat sa akong asawa pero mahal gyapon ako siya. Sa pagkakaroon, papaghapon mi magkabalik. Pero dili mi hinuon ko magkaingon. Nga wa nagay chance. Gusto lang ako nga makita nga mausab na siya. Nga makaam ko na siya sa iyang mga sayop. Una ako makigbalik niya. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga kato mga higalang kaagi ni Coco nga taga Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagulahan, Come Back, Be Here. Ma, nakoy good news ninyo ni Papa. Unsa ba na, nak? Na-promote na gid yung taon ko, ma. Manager na ko. Ay, wow! Congrats, anak! Salamat, ma. Di namin mabalak ka ni mama ni mo dong kung maminyo ka kay kaya naman imong buhion ang imong pamilya. Daw, nya na nato istoryahan ng bayan sa pamilya pa, uy. Kay, pamagani tayo uyab din eh. Siguro kung gidawat pa lang ni Aya ang imong proposal, bay apo na siguro unta ko karon. Ay, unsaon nga buwag naman sila. Og sumaha ko dugon si kibuhat atong bayhana. Nakigbuwag hinuon sa atong anak. Gibuwag ganiya ang lalaki nga naay maayong plano para sa ilang kaugmaon. Ma, pa, kalimtan lang nato si Aya. Nakamove on ako niya. Ang siguro, di lang yun kami ang para sa usag-usa. Ayaw lang sa'yo pressure ang imong kaugalingon ba, uy? Bay, Na, wapo ka. Batanon ba? Single og nakay kwarta. Ha, ako sa mong lugar,
Mag-enjoy na ako sa kinabuhi, ay. Samtang, wap ko'y dako nga responsibilidad. Aw, wa man sa kong magdali bay. Naibaw ko nga moabot ra sa saktong panahon ang babae nga para gyud ako. Sakto na siguro ning pamalit na ako para sa bahay. Oh, wala. Nagpahapit man dito na ako akong mangudeg napkin niya. Napkin. Ah, kini. Uy, with wings. Pero time pa. Yun na, ha? Anong lain-lain mo ni? Lain-lain ng klase sa with wings. Ah. Uy, anong gikatawa, miss yun? Ah, miss, ako ba yung gigatawan? Ay, sorry sir ha. Wa ko makatawa kay nagbugal-bugal ko nimo. Ha? Nahimot lagi kong nagtan-aw kay tagsaram kong lalaki nga musugot nga sugoon nga papalitog napkin good. Oh? O klaro kaayo nga naglibog ka kay ni kunot gyud og maayo ang imong agtang. Ah, oo, naglibog bitaw ko. Ah, pwedeng tabangan ko nimo? Sure. Dali, pasabton ti kag unsay kalainan ana. Ah, salamat kayo sa pagtudlo na ko ha. At least karon di na ako maglibog ini sa sunod na kong palit. Uy, sa payan, uy. Salamat sad kay giubanan pag ko nimo dinhi nga mo sa kay jeep. Aw, unsaon nga ubay-ubay mo sa nang dani mo. Lohi kay ka. At today, wa man ko magpaila sa akong kagalingon. Andrew Deco. Shara. Nice to meet you, Shara. Murag ganahan pag kung makaila nimo. Ihatod na lang ka sa inyo. Asa man ka uli? Salamat kaayo ha. Kaikog ba yan ako ni mo, Uy, uy. sa payan, uy. Hatagi kog number ni mo, be. Aron po hon, makabawas ko aning kaayo ni mo diri nako. Okay, sige. Di araw. Ay, Unsa ka na, ay. Sige, go check sa imong cellphone, goodbye. Nakagipabot nga tawag ko, text. wa man. Basta napabot ka itong Shara, ha? Sige na magkagiskot ba niya? Basta nung na-inlove na ka niya, bay? Ha? Kausaragani nagkita, unya, na-inlove na dayon. Basin. Uy, excuse me. Oh, number man eh. Hello? Hello, Andrew? Shara? Oh, wow, ha? Nakailadan ka sa kong tingog? Siyempre, no. Wa na mawasa kung nauna ang imong tingog. Ug dugay na kung nagpaabot sa imong tawag. Magkita ta. Ha? Ako'y bahala ni mo. Mag-date ta. Asa man ta? Recorded by Radio Mo TV. Anong diniman sa motel imong nauna-unaan? Paraway da kang samok. Og nagdasad ko og mainom nato. Okay. Lahi sa giga, no, Shara? Sa mo tinuod nga akong kagustuhan nga makaila nimo da. Ug abi nimo no sa tinuod lang. Nakagusto sad gid ko nimo, Shara. Andrew, Pwede ba kang mahimong girlfriend? way problema na ako. Pero dawat ka ako niyo mo bisan og may anak na ko. Oh. Na ako'y anak. Og minyo sad ko. Pero buwag namin sa kumbana. O gani, gilihok naman ang among annulment. Di na makababag sa akong tingwa nimo. Dawat ka bisag unsa pa ka. Andam kong magpakaamahan sa imong mga anak. O ipakita na ko nimo kung unsa ang saktong pagatiman ug pagpangga sa bana. Ngawa nimo ma-experience sa imong ex. Salamat. Salamat, Andrew. Unsa? Medyo og may anak ang imong uyab. O ma, Ay, Dong Andrew. Gipaabot lang sa unta nimo nga maanal ang ilang kasal. Kay basin og mabulilyaso unya ka ana. ay kabala ka na ko ma.
Basta kay abagan ako si Shara sa tanan niyang giagian karon. Oh, naunsa man ka nga nagmugot man ang naong mo. Kisapot ko sa bayo eh. Ako na gani may nagtrabaho. Ang mga nahibilin sa bahay, dili pagin makaatiman sa akong anak. Permi na lang masakit ang akong anak kay sige kapas mo. Oo ba? Unsa ka kung mag-ipon na lang tagang? Ha? Mag-ipon na ta? Oo. Og aron makatiman kas bata, undang sa imong trabaho. Ako na'y bahala nimo. Sigurado ka, Gang? Oo. Unsa man? Okay ka? Ako digid ko okay anang imo gibuhat, Andro. Hinaya lang ni imo tingog, palihog lang. Badung kanta ni Shara sa pikas kwarto. Nak, wa na mo i-judge si Shara, ha? Pero unta, dili lang nimo ihurot ang tanan. Dili may gustong masakitan ka. Opa, nakasabot ko. Pero dako kog salig ni Shara. O kung sa iyang isulti niya, mo'y ragi akong tuhuan pa. Nak, Gang, naawon ta ko'y hangyo ba? Unsa man na? Gusto ta ko mo trabaho. Lain na aning wate ka ugalingong income eh. Unya ang bata? Ako lang hayro nang ako igagaw nga mo imo bantay sa bata. O sige. Kung unsay gusto nimo, suportahan ti ka. Gang, mo-overtime gihapon ko karon ha. Nasad? Gang, pila naman kakabuan sige overtime. Basig maunsa ka ana, ha? Ayaw ka bala ka, good. Nagtrabaho lang kong maayo para makatigom ko para sa mga future sa mga bata. Og lobat sa diay ko, ha? Basig din ako maka-update ni mo. O sige. Paabutan lang unya ti ka sa bahay. Kusog ka sa uwan eh. Di pa ka maglisod og uli si Shara? Ako na nga siyang adtuon sa trabahoan. Kanihar man ni ako si Shara. Unsa din mo siya? Kuan. Di mo di pwedeng isulting kakaipon ko niya. Kanihar mo to? Kuan, iya kong igagaw. Aw mo ba? Wala mo siya tawgi? Di man makontak. Lobat man gud to. Aw, suwag tawag yung bala kay mao may pirmi makuha niya. Unsa? Andrew, sorry. Wa ni mo tupagang akong pangutana. Nagbalik ba mo sa imong bana? Oo. Kunya ako. Wa ba ka magunahunan ako? Naibaw kag unsay nakasakit ha? Kaya naglibog kog unsaon ako pag-react. Mura kog way katungod nga masakitan kay imong bana nga akong karibal. Sorry. Siya ra gihatag manutan ako nimo ang tanan. Pero di pa na enough ha? Para higugmaon ko nimo. Pasahilo ako. Sakit kay mo gibuhat ako sa. Sakit kayo. Kailanman di ko maiisip ang mundo walang kasama. Sama sa akong gibuhat sa akong ex, gidawat na ako nga wa na may. Para na lang sad sa kalinaw sa akong nahuna o kasing-kasing. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalan, kaagi ni Andrew nga taga Tungkil, Miglalilya, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagalahan, kailan. Lane, Hi. indutan ni mo mo smile, oy. Isa mo taga-cute.
Yay, manik ko man. Ay, kara-kara, di pa. Nice meeting you, Marlene. Friends na ta, ha? Sure. Hi, Marlene. Hi, nialagay ka sa amo. Nia, mamisita ni mo. Mananghilwag kong mama ni mo. Pag sure, Clint, uy. Tawa man ni siya. Nagtuog kang ni komedya ko. Mamisita lagi ko ni mo. Seryoso di ka, Clint? O, lagi. Pwede mo ka. Huwag mo ka kay uyab ron. Wa, uy, uyab ko taon. Ay, salamat. Sa ato pa, pwede rin ko manguyab ni Marlene. Oh, ha? Yes, salamat lang na imo na kong gisugot. Gisugot ta ka, kay nakitaan man ako nga tinarong ang imo. Namisita ko ka din sa amo. Isog kay kang niatubang ni mama, aron mananghid nga mamisita na ako. Pero, ayaw lang ko pa sakiti, Clint, ha? Yes, Marlene. Isaad ako. Nagiti ka pa sakitan. I love you. I love you too. Nagyod mo ni Clint? Bagay man sad mo. Ikaw cute. Buto gid kaayo kang Clint, no? Oh, syempre, butan man sad siya. Gwapo sad. Hinoon sad. Unya, nindot pagid manamit. Oh, kitams, nigawas na ginasgikan si mong baba, ha? Gaw, mamista ron si Clint din sa ato ron? Mo may ingon niya, Gaw Kiara. Maaniman ko na siya. Kay, giimbitar sa baya siya ni Lito. Aw, okay. Nya, unsa man siya orasa mo, Ari? Masya magsulti og oras. Basta, mo arira lagi to. Uy, naraay. Wa palibak. Si Clint taglakaw pa dong dinhi. Rugib tumbalik si Kiara? Maani na to rin, oy. Nipauli lang to sa ila katiyot kay pangitaon baya na sa iyang nanay ug tatay. Pwede mong bisita rin? Dili man kaayo. Gamay raman ang gihanda ni mama kay gamay raman sa kuno iyang bisita. Hapit man sad ng mga bay magkahanda man gid dinhi basta fiesta. Ay, gusto di ay. Nagis ko to si Kiara nga manuroy ta sa plaza unyang kapii. Namay daghang kalingawan dito. Oh, sige. Hala, si Lito ay. Tuwa sa may bingguhan dapit. Nisuroy sa day dinhi sa plaza ang dakong ilo. Excuse ninyo ha, at tuon sa nako. Kita dito sa ilaw si Mangga na. Umig ko pa. Okay, tana. May dinig kay Minaw. Nayuras mga tao. Ay, mao-cute. Dili sad kayo saba. Masulo sa tika. Unsa? Tutok mong ka na ako, Clint. Papa mo kay ka. Marlene. Clint, ayaw din ni mauwaw ko. Naon niya makakita na to din nga magkahawak ta. Wala kay. Mingaw kay nini. Naunsa man ko eh. Magsiki naman hinuon ko guna-huna ni Clint. Ma-imagine ako ganun ang iyang pag-kiss na ko sa lips. Maayo kaayo siya mo kiss. As in, oh my God, na-inlove man kog maayo niya. Oh my God! Tungod lang sa pag-lips to lips ni Clint ni mo na in love na kaog maayo? Shhh! Hinayo sa taon ng tingog ni mo ka, uy! Madunggan tang mama! Dili man sad ingon ana nga tungod lang sa pag-kiss niya sa akong lips. Pinangga man sad ko niya. Gentleman kaayo. Pero, plus factor na lang tong pag-kiss niya na ako. Oh, very gentle kayo siya mo kiss. Magbalik-balik gid sa akong huna-huna kaw. Patay na ta ini. Kabihag power sa kiss ni Clint sa. Nadutlan man yun ka. Laliman ka ana. Di na siya mawa sa imong huna-huna. Marlene,
wa naman lagi ko makakita ni client nga mo anhi dinhi. Oh, ha? Ako anma, ni bakasyon sa ilang probinsya. Mao di ay. Kay nakabantay ko nga taon-taon naman nga wa mamisita dinhi. Hain mo na ito siya. Recorded by Radio Mo TV. Mauna, Kiara. Hasta si Mama, nakabantay naman gani. Taon-taon na kasi nga na magpakita. Hala no? Naunsa ka di ay siya sa? Nganong wa naman siya pakita? Gusto na ka, uy. Ayun na pagsigig hilak ba? Uy, sabi at taon ka, uy. Pasag di lang kung makapahungaw ni mo, gaw. Dili na gid madaog loom-loom sa kasakit, gaw, eh. Dili ba yung kumahimo nga mapakita ni Mama sa tinuod akong gibati? Kay kasabaan man gyud ko. Mao din na lang gyud ko nimo mapahungaw. Sakit gyud kaayo, Kiara. Ayun ang giingon man ko ni Clint ini. Natuo ko niya. May gugma pag yun. Ay, biyanin kugma sa. Usahay, mahimutag tanga. Dugo. Mutuod ba yun ta sa mga tamis na dila sa mga lalaking bakakon? Makahimuslanon. Sige, hilak og maayo diha. Ipahungaw ng imong tanang debate diha. Kahubos, kasakit, kaagot ko sa pana diha. Paani ay, aron ka malingaw, no? Ubanta, manglaag mi sa akong mga barkada. Dili lang ko, gaw. Dili gihapon ko malingaw. Aw, ikaw good. Basta naman ka. Mia, sakit gihapon. Lain na di ay sa feelings ko, no? Kanang, wag kay nasayran ba? Wag kay kasayuran kung anong kalit lang nawa ang tao nga espesyal ni mo. Ug may kung mapagid unta ka. Biligid mawa sa imong huna-huna ang mga pangutana kung ngano. Unsay hinungdan. Hahay. Mao nang ako, hinay-hinay lang jud ko. Magwinais jud ta karong panahuna, uy. Kay lisod kaayo og makasugat tag lalaki nga way klaro. Kutubra sa sultiwa sa buhat. Uy, gaw. Karon, ayaw na jud kog balibari ha. Ubanta, birthday sa kong barkada. Muna kong tuyo sa pag-anhini mo. Sige na, good. Aron basag malingaw ka. Happy birthday, Marco! Thank you, Kiara. May kay, yan higid ka. Mahimo pa gud na di ka anhion, no? Wa ba gud ko'y absent sa imong birthdays, ha? Oo, no? Ay, Marco, doon na di ko gida. Okay ra? Akong igagaw? Oh, okay ra kayo eh. Oh, so, ni siya. Ila-ila day mo, Marco. Si Marlene, akong igagaw. Gaw, si Marco, akong barkada, ang birthday celebrant. Hi, Marco. Happy birthday. Thank you, Marlene. Nice meeting you. Hi. Marco, Sorry ha. Napakayawan noon ka. Huwag ka kabantay nga idool ko ni Musa. Yan tika kay ikaw ra magong usa din higod. Talingaw pa man si Kiara og tabi sa among mga barkada. Okay ka? okay naman. Murag tanaw na ako. Di ka okay. Bangko imong una. Layo kay mong pananaw. Lapos sa kinailaw mong sayuta. Gratiha, good. Oh, ana ba? Smile, sad. Makakreate di ako na og wrinkles ang magsiog mugot. Makatiguang ko na. Nga, makawa sa kagwapa. Sayang kaayo. Di lang ko musultihan nga, gwapa ka kay ganahan niya ka. Mugara niya ka. Huy, gaw, kabantay ko nimo gabi eh. Linaw ka ay ka nagsulti mo ni Marco. Dako ka imong ngisi as in. Ha? Aminin, kita ko gaw. Sige magpangatawan ni Marco. Sige, mag siya pinuang kaw. Magsigig istorya o pagkatawa pa. O, di ba? At least nalingaw ka. Nibalik na ang imong saya nga panagway. Napakatawa ka ni Marco. Gaw, Kiara. Gaw, nakunusiklan sa ilang lito. Unsa? Dali atong ligtuon. Aron magkasulti mo. Ha?
Murag lain man siguro nga ako pa'y maadto sa ilang litugaw. Siya unta ang angay nga mo ani din eh. Ganun wa man siya mo arin ako. Ingon si Litugaw, hupog man kuno nga miabot sa ila. Tali na lang good at na to. Aron malinaw na ng imong huna-huna. Biyaan sa munamo ni Litugaw ha. Adto lang sa misagawas aron magkasulti gid mo og tarong. Pero kao, dili ko ganahan makigsulti ang ini ang hubog. Huwag ka puslanan. Tana, mangulit na. Tayo ka, Marlene. Sulti daw. Sige na gaw, pagsulti mo. Hari sa misagawas. So may nahitabo ni mo, Clint. Ganun karoon naman ka nagpakita. Sorry, Marlene. Doon na ako yatiman. Doon ako'y problema. Doon na kay Giatiman. Syaro naman sad. Walang yung kakahigayon o pahibaho na ako. Bisag kadiyot, langgit kaayo. Makasabot na unta ko ba? At least nasayod ko nga nung wa na ka magpakita. Dili kay mura ka lang nagtiya og tiwaan nga gipulaan ka na. Gipasakitan ko ni mo maayo, Claire. Kay mo lang kong kitiwaan. Oo, ako na nako. Naigugma ko ni mo, Claire. Mahal kaayo ti ka. Mausakit kayo alang nako ang imong gibuhat. Natuwag naman yung mga siya. Nagbugi kayo siya. Sakit problema ini gawana. Kaya sayod ang Diyos na bahal ka. Pero I'm sorry. Dini na lang tukutob. Mas maayaw na sa ingon ini nga paagit ang magbuwag aron sa ingon. Dili na ko makapaminaw pa sa imong mga rason o pasalig. Umutuo na sad ko. Ug aron masakitan na sad ko pag-usab. Dili lang gid siguro taalan sa usag-usag, Clint. Goodbye, Clint. I'll say goodbye. Softly one last time. Gipatuloy na ako ang among relasyon ni Clint. Ingon man ang akong gugma niya. Salamat sa Diyos, kay gipaamgurasab ko niya nga, dili kami ni Clint ang alang sa usag-usa. Naka-realize ko nga angay gyud ay nga dili lang kay ang atong kasing-kasing mo'y atong paminawon. Gamiton sa gid nato ang atong utok. O ako magmahay, nga nasayop man ko sa pagpakigrelasyon ni Clint ni ato. Kay doon nasad ko'y nakatunan, ang mubati og gugma, ug ang paghimo sa hustong desisyon. Dini na lang kutob, daghang salamat. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao gito mangigalang kaagi ni Marlene nga taga Bugos, Cebu, uban sa awit nga iyang gitangayo. Awit nga nagaluhan, I say goodbye for the two of us. I'll say goodbye. Ang nang kaagi gibawatan ni Duwa sa Rajining greeting in Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usakawit, ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Taguan lang ko sa pangan nga Dilan. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, sa kabilang buhay. Recorded by Radio Mo TV. Taod-taod lagid mo ni Jasmine bay, no? High school pa lang ta, kamo na, di ba? O bay, wa gid na sab ang akong gugma para niya. Mao gyapon bay. Malaki. Wala sa atong batch, inyong relasyon na lang gyud ang nagpabiling ligon. Grabe ha. Pakasal na mo. Aron sure na gyud. Gaplano bitaw mi bay nga magpakasami og nagplano na ko nga magpropose ko niya bay. Nangita pa lang gyud kog timing. Nganong niya man ta dinhi? Abi na ko, unya na nato ni buhaton kung makasal na ta. Nausap na ko na Dilan. Jasmine, love, naibaw ka gyud. Nga taas kay kog respeto sa imong pagkababae. Wa man ko namugos nimo ba nga ato ning buhaton. Taas kog respeto nimo. Ug naibaw ka gyud nga girespeto nako ang imong mga desisyon. Dilan,
love kaayo ti ka. Love sa kay tika, Jasmine. Jasmine. Kung ka to gabi ay. Uy, yun na. Nga akong cellphone, asa naman dito? Oh, naramday dapit sa akong unlan. Uy, napawag naman din akong cellphone. Charge na ko, kay basig. Na-text si Jasmine. Taan pa ko. Nag-text gid eh. Uy, kagabi pam din eh. Dylan, thank you sa tanan nga imong nabuhat para nako. Thank you sa 9 years. Oh, you deserve someone better. Please, know nga you will always have a special place in my heart. The number you have dialed is either Binuang nida. unattended or out of coverage. Binuangan ka ko ni Jasmine. Adto na ko sa ila. Klarohin ako. Wa na si Jasmine dinidilan. Nilarga naman gabi eh. Unsa? Unsay nilarga dito? Nilarga na sa States. Oh, dito. Ay ganit pag binuang dito. Wa ko mang binuang ni mo Dylan. Oh. Nilarga siya kuyog sing ate. Ganun man siya musulti na ako niya. Ngamularga siya dito. Galita ko dani. I'm sorry, Dylan. Kung nabuhat na isa ko anak. I'm sure she has her reasons. Oh, dito. Kalita gud na ba? Okay pa gani kay mo adto? Gani nagplano gani mo nga kuan magpakasal mo? Di ba mo propose na maganon ta kaniya? Sakit kay ang gimo ba? Nga nibiya sa diretso na ako nga wagin mo pahibaw. Sakit kay ang gipuat ako ba? Sakit kay kayo. Sakang paita. Kabiya ba? Asam ko nagkuwang niya yung tao na nagihatag ng ngayon ako ang tanan niya. Ganang nahimo pa niya na ako ba? Gusto na eh. Di mo palabig inom ha? Pila na nakabutilya? Dili ba? Gusto pa kong maghubog ba? Maghubog og mayo ba? Hangtod nga maglisod na kong mata sa kahubog. Uy, Dylan. Bay, naun sa may taong ka, uy? Pila na kabuon nga sukad nga nagbuwag mo ni Kuan? Jasmine? Ikaw hinaon, gusto ka paghapon ka kamubon? Tarungan na mo kagulingon, uy. Dili ka makasabot ako ba? Kay wa ka sa akong sitwasyon. Pila ka tuig ming nagkuyog. Unya, bibiya lang sa dalit ba yung wagin magpahibaw. Di ganin ako siya makontak dito kay deactivated na ang iyang social account ba? Mura kong mabuhag ini ba? Bay, nakasabot yun ko nga gisakitan ka. Okay? Pero at na yung kagulingon, good. Taas na ka ng buhok ni mo, oh. Wala gani ka makapang-shave sa imong bungot? Wala ko'y ganang matiman sa kong kagalingon ba? Wa na ba? Bay, ayaw pagpakawas paglaom mo, eh. Babay na na, ha? Babay na na. Masugot ka lang nga ikaw magmukmuk din, he, unya sila, puting lipaya, naglipay-lipay. O, kung asa man siya karon? Bay! Recorded by Radio Mo TV. Karon Sabado, manglaag ta. Okay? Paglingaw-lingaw. Oh. O, ati man nagbalik ang imong kagalingon. Bay! Salamat ta, migawas na gid ka. Human sa pila ka mga buwan. Nata-realize ko ba sa imong gisulti. Ug salamat kay ha nga naagi ka pirmi kung magkinahanglan ko nimo. Anytime. Talipay kay ko sa kung nakita nimo ron. Tod, yun ako ipailaila nimo. Ha? Guwapa niya butan. Oh, kinsa na ba? Bing! Kana mo na. Kinsa? Oh. Listen. Yan ang ka. Alidre. Bay mo din nga akong friend si Daisy. Si Bay Dylan. Hi, busy.
Nice meeting you. Nice meeting you too. Daisy, kung manguyab ko niyo, daba ko chance? Sa tinuod lang dila, no? Nagawat naman ko nimo nga imo kong panguyaban. Oh. Maong syempre, uy. Sugton ti ka. Gisugot ati ka. Yes! Yes! Thank you, Daisy. Salamat kayo. Nalipag ikon nimo bay. Finally, nakakita na kag babae nga swak sa imong panglasa. Buotan si Daisy, bay. Huwag gid ko ikasaway niya. Oo, oy, magduha na gud mo katuig gud. So meaning, nagkauyon gid mo sa usag-usa. Nakauyon ka niya. Ha? Bay, naibaw ka nga na si Jasmine din sa Pilipinas? Naabot na? Sure ko, bay? Ulagi. Huwag ang dakong balita, bay. Kay, naa naman di anak si Jasmine. Oh, unsa? Di ko may mutang ini na. Kinahanglang makikita ko niya. Ako ni Claron. Deserve man tingali ko nga may bawo sa pinuod. Dylan, kung gusto ka makakita niya, tuwa siya sa ospital. Unsa? Lola, asa si Mami? Apo, later na lang ha. Nagpa-doktor pa man si Mami nimo. Di ka ganahan maayos si Mami nimo. Kita, mauning anak ni Jasmine? Kinsay amahan ani? Dylan. Kita, please, sulti ko. Kita. Siya si Ezekiel. Mo 2 years old galing bata karon. Unsa? Dylan, sultihan na lang tikas tinuod ha. Kunod sa may naasi mong huna-huna ron. Mao ka na'y tubag sa imong mga pangutana. Sa ato ba? Anak ko ning bata? Oo. Kinuo ko. Nganong gitago man ni Jasmine ako. Naibaw man ta siya nga dili na ko siya pasagdan. Doon na'y sakit ang akong anak, Dylan. Doon na siya'y cancer. Sa? Tita, asa siyarong ospital ha? Gusto kong mabisita niya. Kinuha ko. Kadaot na niya. Pagkaibaw niya nga mabdo siya sa iyong anak. Nihunong siya siya treatment, Dylan. Tungod kay mas gipilit niya nga buhion ang iyong anak. Hindi unta mi uyon, pero mo iyang gusto nga pagkatawhon giniya ang bata. Dili na ko ma-imagine ang iyang pag-antos ko ako. Basta mapakatalo niya ang among anak. Mahal kayo kay Jasmine, Dylan. Pero dili siya gusto nga may baho ka siyang kahimtang. Tungod kay dili siya gusto nga mag-uol ka. Tito, bumalik na ko ni. Mamawi ko niya sa akong mga pagkuwang. Nauna ako'y lakon, Tito. Nakasabot ko, Dylan. Kung may imong desisyon nga makigbuwag na ako, okay ra. Girespeto na ako kung sa may imong desisyon. Salamat, Daisy. Ug salamat kay Stanan. Na-realize lang na ako nga mahal pagyapon ako siya. Mahal kay na ako si Jasmine. Ang tukar. Ug nagkinahanglan kay siya na ako. Okay ra. Okay ra. Ayo-ayo ha. Og salamat sa tanan.
Jasmine. Jasmine. Salamat kay ni Matag. Dylan. Sorry. Sorry nga gitago na ko ni Monten. Ayan ako na una. Nakasabot na ko ni mo. Mahal pa kita ko ni mo. Wa man kita mawala pa. Mahal kay ka. Huwag papakayo, ha? Daghan pa kay kong plano para sa atong pamilya. Huwag pakaayo, yagin. Dili na ka pasagdan. Wa ka mag-inusara. Ni ang imong pamilya. Huwag labi ng ni ako, Jasmine. Fight lang yun, ha? Dylan. Nahadlok ko. Nahadlo ka sa usa. Wa ko mahadlok mamatay ko. Oh. Nahadlok kong dili na tamoy ka ba ni Ezekiel. Jasmine, ayaw pagsultihan, ha? Ni ako. Ayaw pagpakawas paglaom. Ha? Dylan. Mahal ka. Nag-wild. Oh, ha? Perte ko nung inita. Ya, di dyan minum tambal. Unsot ito? Mas mayo sigurong ang tuno sa nimong iyong anak. Ako si bahala ni Jasmine din. Jasmine, bubalik ko, ha? Timan, I love you so much. Love sa kayo, tika. Love kayo na mo ni Ezekiel. May gani kayo nakatuog na si Ezekiel og ni patuorasad sa nga muinom og tambal. Oh, kung cellphone, si Tito man eh. Hello, Tito? Dylan. Wa na ako anak. Oh. Wa na siya, Dylan. Usa. Dili. Dili! Sagsakit pero gidawat na lang nako kaysa mag-antos pa siya. Karon mas gifocus na ko ang akong atensyon sa among anak. Aron makahatag og maayong ugma niya. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat. RNN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan kaagi ni Dylan nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan sa kabilang buhay. Ba't sabi mo hindi mo ko'y mag-isa? RMN. Ang sa din naka-importante mong tuyo na ko doon. Nawamang ko ni mo undangig tawag. Di na ko ganang magdugay-dugay pa, Ali. Dugay-dugay sa unsa. Sige na, pagdali na. Kaya 30 minutes sabi atong recess, ha? Yung pag ito makakaon. Sorry. Ginan bitaw tika nga unya na lang untay pamuhi na nato. Iba sa mo sugot-gut. Kay karon ako na ikaisog. Kaisog sa unsa? Musulto ni mga love tika. Oh, Ali, love tika. Love kayo tika. Mura kong mabuang sige gunahuna ni mo. Huwag ko tarong-tug kada gabi kay ikaw may pirming nasa kong nahuna. Di ko makatug kay excited kong mabuntag na para makakita na ko ni mo. Huwag lang kay isulti. Ang sabi problema, ana. Parihata o gibati doon. Dugay na ko nagpaabot ni mo nga musulti ka na ako, ana. Nga manguyab ka na ako. Kaya dili ko magdaduhag sugot ni mo. Sa ato pa? Uyab na ta. Love sa tika doon. Yes! Mauday malipayon kaayo ka ha, kaya sagot na day kang ali. Oo, ma. Kung may bawa pa lang day ko mga, dugay na sa siya nakagusto na ko. Nga nagpaabot, release na akong namuyab ko niya. May pagwa na lang na ako dugay-dugay, ha. Mabito day akong giingon ni mo. Kung na kay gustong makuha, mabutang man o tao, kinahanglang mo risgo ka. Maayo man ang resulta o dili, at least, wa kay pagmahay. Kay di ka mahibaw kung sa resulta kung dili ka musuhay. Ma. Tanawa, kung wapak ka, magpakaisog ka mo atubang ni Ali. Hangtod ka ron, nagsikap ako na niya.
O kuyaw pag maunhan kaslait. Mo nang swerte kay ka. Kay nagpaabot na day siya ni mo anak. Oo lagi ma. O karon nga, ako na gid siya ma. Ako gid siya nga ampingan. Happy na kita mo graduate, babe. Gamay na lang gid ug makatrabaho na ta. O gusto na ko nga magtigong tag maayo kung magtrabaho na ta. Aron matungan ang atong mga pangandong. Babe, wala gyud ko pangitaon pa. Nalipay ko nga nakasugat kog lalaki nga pareho mig pangandoy.